Hello mga katiting. Muna tagligo ganina manatag kaon so mato lang tagbugo kay mo palito na to ang battery sa motor nga atong gi canvas gapon. Ay nakahula man ta og 6.5 sa turko. Ay na lang 5.6 kay kumuna kayo 6.5 lang ato ah. Tara na mga katiting. Bye. Bye. Gasolina, para tag battery. Ay para dito tag uli kay antay laing lakaron mga katiting. Okay. Mga katiting sa atong kanbasan gapon talaga sa itong kanbasan gapon mga katiting. Dili ka tong kulor itong pinintalan ko. Priority number ang dahil mga katiting. Ah. Namay clutch spray sa isa rin boss.
Pila din yan. Para rin pwede na sa mga motor na STP, no? Oo. 55 sa mga CRF. Sa motor yung ikan, sa motor yung. HRM. Pwede rin. Mga katiting. Muna ta dire. So uli na ta.